umaga mga palangga. Gabi na din sa amon. Las 7 na. Nahimo ako sining salad nga amargoso. Na halin sa garden ko. Salad ako hay para ayapunon ko. Si Kano iyang inakaon niya. Italian loaf. What is your dip, dear? Muna siya, yes. Muna. Pero lang ga, gahimo ako ni kasalad nga margoso. Iapunon ko. Pag ulang kami halin sa Walmart. Nagbakuan kami pa'y bot. Kadang mga sudan na ikano ang inakaon niya. Duro-duro ya gulay ko diha. Kita niyo mga gulay ko. Nan. Kano iya mo na yung pagkaon niyo. Ako niya mo ni pagkaon ko. Salad nga margoso. Tangan ko gamay kamatis. Salin sa garden ko. Kag butangan ko ka bombay. Gamay nga vinegar. Amunad ayun ang akon nga darapli subong. Nagtigang ako kaina ka kwan. Garakta lang niya laswa ko sa ako nga kwan. Malamisan. Kay duro may laswa ko kaina nga nabuhol to sa sagwa. Yan. Pasensya na kamo ka itsura ko hay balaan mo. Sa diri lang ako sa balay. Sako ako nagapanghilamon sa sagwa, gapanglimpyo, gapang ano lang. At kaya ko sa Walmart mo ni tsura ko. Huwag kulabot dahil ako ano ilalaban na. And then, so ara na oh, salad nga margoso. Tapos butangan sang si Kano ara dagakaon supat ko. Buot na siya basta ga-video ako. Hindi na siya gusto manuhan. Okay, you wanna try my amargoso? Dear! Hipos daw. Ano, instead of sugar, honey ang ginagamit ko. Ayan. So, amo lang na ang apon nga panyapon karon salad nga amargoso. And then, butangay sang garlic powder nga gamay. Ang ginagamit ko. Don't cover my video. Oh, Himalayan salt. My Himalayan salt. And then, where's my pepper, dear? Got the pepper. What is that? Where's the pepper? Oh. I covered it. You're silly, dear. Abi ko diin niya akon nga pepper ana gabi sa ano. There, dear. I'm asking you where's my pepper. Aring organic pepper na lang gamiton ko. Kaya ang akon gali nga pepper mga plangga ara da sa kuan ginakunan ko sang akon nga cellphone. Pinapatindugan ko ka cellphone. Yan. So ready na ni siya. Tangan sang amo nga vinegar, Bragg's vinegar. This is what I'm using always. So butangan ko ina siya sang Bragg's vinegar. Nagkaon na ko kay ina chocolate. Nagbakal ako sa Walmart. Kita ko sini. So, nagkaon ako bago lang sini. Susubong, butangan ko na ini siya sang langgaw, mga palangga, ang akon salad nga amargoso. Mit-namit, gidyahe, balaan mo. Bago nga ipo, halin sa garden ko ang akon amargoso. Taan yung mga amargoso ko, muna siya. Dabong amargoso mo ni. Gagumay siya nga amargoso, abi. Palaya. May mga kale, okra. Damo ko pinangwa kay na nga mga okra tuya sa ay dipunggings. Akon nga ano, ubos pa kamote abi ko kay na ma salad ako ka kamote.
Kuha ako kalupo. Ubos kamuti kay inay siling ko malaswa man ako pa iti naturugan ako. Kuha ako kalaswa. Iya ka kano iya nga drapli nga pagkaon amo ini. Muni kanon amo niya pagkaon. Yan. Ran. Muni pagkaon ni kano amo niya yapon. So ay ako siga kaon gawa. Muni oh. Muna iya nga pinapon. Ako niya yapon amo lang ni. Nga margoso ko nga salad. Nan tanawan nyo. La, Ate Bing! Salad ko nga margoso, Ate Bing, oh. Bago ko lang ipuulin sa garden ko. Namit. Namit na siya. Kaya siya pait ba? Kaya ko, you want the margoso salad here? You don't want it? Okay, it's fine. I'm gonna eat it alone. Gana, sudaan ko. Ako nga salad nga margoso. Ay na, tama na kaya pinyapon ko, busog ko kayo na, nagsalsa man ako kayo na ka.
Butangan ka, gamay. Wala, ako ginahuruman ko lang sa ice water. Namit siya. Brown rice eh. Wala ako kapanghusay, hindi na ka mo magreklamo at sura ako. Basta dahil ko sa balay, wala na akong naga ako. Husay lang akong aga. Wala mabili na pungos, buho ko kayo. Sige mo ka pungos, naga-split end. Namit. Palaya nga, kuha mo na lang ni Apon, ni ako magkaon kalain. Palaya kaga brown rice na gamay, tama na. Busog nga ako sini. Pagkaon ko pinaka-chocolate ba. Hello, Doc. Here. You want some ampalaya? That's my dinner. Ampalaya. Kalo ko gali. Bala mo ka uran. Gali ba yan ang kalo ko? Babae na mga etiket nga na sabong. Ang buhok ko nag-aukay. Bae lang na anay. Maguran to sagwa. Lakat kami sa Walmart eh. Alangan mano ko pangalo ako. Basta, kuan pa ilang ng mga kalo ko. Hindi mo na siguro kuan Ang buhok ko nag-arukay talwa. Yung dalawa garukay. Buloon ko lang kalo ko talwa. Ay ko kapangusay. Ba ilang na daw. Damo nga. Magulang kami abot, naglakat ko sa Walmart, pabugtaw ko ay nagani ko ilis. Mula dyan, sura ko naglakat sa Walmart, nangalo lang ko kaga para hindi malataw ay ko panghusay ba. Ay salamat miga. Dami na. Dauran sagwa, kailangan manukaw. Kaon ba tanyo kay namin kaon? Ubos ko yung kanon ko. Wala dito na pais ako na kwanda nga palaya. Pili ka namin. Nakano ko to show ga game sa iya nga kwan. Bayan niya ako nakagaon na siya iya ka iya nga mudya lang mudya lang naon mudya nga tinapay Yan. Kag iya nga dip mudya. Whatever da. Basta ako niya marguso lang ako. Lain kami pagkaon. Duro-duro. Kura ko. Tapos, buwas, ning tanglad ko kada aga, ginalaga ko dya, ginabutangan ka lemon, luya, kag gamay nga apple cider. Muna. Hello, maninay! Igma, yapon ta. Ay ko draple ko salad nga marguso. Mula dyan sudaan ko. Namit, hay hindi mapait. Ubos ko dugan isang kayahong. Ano wa? Langgawan mo lang sila nga muna. Kamatisan, ano? Makamatis ko. Yan doon, napkin ko man. Mudi jaya pangabuhi tadi sa Amerika. It's very good. Gamay nga kwan, tangan mo honey. Honey nga gamay, kamatis, bombay. Ano pa? Pagkaon dun. Ano kali? Arawan nyo. Ubos ko gaya kwan ko. Dapli na man na. Naman, muna na, dapli ko. Kaduro ka mga pagkaon. Di pa garing hay pros lang American. Ay ko, malami ka na dyan ako nga dapli. Duro pa ko daplion ko. May tarong pa ko. Tanglad. May mga kel, tanawa. May mga playa pa. Ara pa, duro pang playa. Kamatis. Chips ni Kano.
May mga lupo pa ko ha. Ay siling ko kay na malaswa duma ako pa wa ako kalaswa hay. Naturugan ako kay naguran. Di wa ako kigma. Pagbugtaw ko naglakat kami sa Walmart. Yan lang hilang ruman ko kay inay ako nga magduso. Kung hindi templahan ko lang. Ubos yun na, tanyo. Sipot. Namit gali magkaon na ka-live. Hey, hindi mo lang balaan kung ako lang di isa kakaon sini, hindi ko gini marapal kaon ba. Kaya kung ga-live ka gali, marguso. Marguso, maplangga. Oo, namit gali magkaon na ninay kung nag-live. Ay, ubos ko doon isang kayahong ko nga salad nga marguso ha. Ha? Namit. Kamumag ko sa itsura ko ay kalim pa kainang aga ako nga warik. Mananom ka mang hilamon sa garden ko, mubod ka manok. Ay way gid ako kapamubod ka manok. Ang gamay lang si kano kapamubod mag-break sa ginabubuda na manok na. Ay, namit ka ng sabaw. Ngaripan na lang bilhin, mudla jay bilhin no. Marguso nga kamatis. Pag may kamatis kag Bombay. Mula dyan pangabuhi ko sa Amerika. Yung sa kuhan lang. Yung sa umalang Yung sayo ka sa kuhan lang mga duro dyan ti benepisyo ya kuhan. Ya ang palaya. Ubus doon. Kaya nyo. Mula di ako nga yapon. Brown rice nga gamay. Marguso nga salad. Solve na. Duduro pa ko di gulay ho. Kaya. Pwede na sipot. Kaya nyo. Namit kong live kagali ay ubos mas namo mo. Dara. Ading ko rag dako hindi sa umabo ang bata niya. Bata ko sa linya hay. Daw taga uma daw ako. Ay, nga taga din ako ha. Umama na dire. Adto ka na dire ga, damo na dire laswa. Lugid nga kung taga umati mo yati mo kung taga umati mo. Baidang mga taga syudad nga na. At least layo ya gutom di hay te imo may kwan ka diyan, may ampalaya ka diyan, bakal ka gila sa Asian store da kay ako no tanawa. Ay Ginoo ko, busog doon ako. Tubig. Ubos ko di akon nga ampalaya nga salad, mga plangga. Ate brown rice ko nga ginagamay lang na brown rice ginakaon ko. Ay paghimo sa gingutom ako dayon na makala ko ka damo clearance so sa Walmart nga bayo ka mga bata nagmamakal kami ka bayo ka mga apo ko padala sa Pilipinas. Mabakalan tani kami ka baklo namon sa Walmart kay naman. Nabakal ako ka ka pang dekorasyon ko atong dahon-dahon para sa fall kay mahimo ako sang fall nga nga welcome sign dito or hello fall sa sagwa. Excuse me. Ete doroya clearance sa Walmart nakapangwa ako para sa mga apo ko. Busog na, okay na. Pwede na Hello, Nathan. Good morning, my dear. How are you? Hey! It's too loud. I'm talking here, dear. Sipos lang na si Kano basta naga-video ako. Kay makigan man. Mag-kwan sa akon, maglinabotaw siya sa akon kung naga-video ako.
Ay, ginoo ko. Busog doon ako. Ano pa? Pay mo diskalibutan. Ay, busog doon ako. Balka bata ako doon, taga-uma ko no ako. Ay, tidin ako nagdakuhay sa umaman. Kapang harvest ka to sang una, kapang uron-uron ka, Marvel, gima ako dako pa, pero may ako sa uma, kada bakasyon, kadto ako sa uma, kag naga pang harvest, naga pang uron-uron, para may inog bakal, duman ka notebook mo mag-abri klase. Bakal ka uniform. Ay, karamit. Napamatiyag ko mga palangga. Kaya nakakaon doon ako. Ginutong din ako. Ay, kaina. Sang udto. Ang kaon ko is nag-salsa ako sini. Amo naging salsa ko. Tapos ginbutangan fried chips nga mo ni. Amo na. Hello, Miga Nora. Good morning. Bago lang ko kayapon, Miga Nora. Ubos ko gidiya. Salad ko nga margoso. Ay, Lord. Dear, what's my dessert? I have no idea. Huh? I have no idea. The dip? It's not a dessert. Kaon na ako kaya sa bilog na chocolate para makwan. Dark chocolate man yung ginakaon ko mga planga. So, muna. Pang tamis ay daw makwan man niya langgaw nga kanon mo. Namit ya, salad ko nga marguso. Ubos gid tanawan nyo. Ano lang ako. Kung gabi galaga man ako kisa ka muna ginabutang ko sa tiko. Hindi na ka mo magreklamo kay tsura ko kay basta diri ako sa balay. Muna yung tsura ko. Muna yung tsura ko ay make up. Ay ano. Tinod-tuod gani. Oo, Miga. Ubos ko do gani Why doon? Pa hilay-hilay tanaw ka malakat-lakat sagwa karon. Nagaturo tariki pa video uran dumagani Ay Ginoo sa kadlaw uran di kanamon. Why tanan natakan ka uran. Una low battery doon ako nga kwan. O, sige na mga plangga Maano na ako, oh my goodness.